Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Uy, hala. Si Andy makining nagpaingon din. May kimiari siya. Aron dili na mabalaka si Chris kaniya. Inday! Nang Inday, asas Chris. Naasa sulod. Oh, mayo ko mauna. Tiwasan ko na. Unsyan? Diha ka na nang Inday. Ay, uy, kadiyot lang. Andy! Andy, uy, nayabag na. Naunsang maning taya. Ay, ginoo ko panabangi. Oh, Andy? Ataya, gini mo eh. Part, sorry. Sorry pa! Gusto ko. Utok ka! Sige, buhata. Dili ko ikaw pugngan. Ano matagbaw kasi mong kasilag na ako. Animal ka pa! Usap! Beauty ka! Animal ka! Boy, Hilabot na Inday! ay, dili ka na mahimo, Andy. Oy, boy, si Chris, boy, easy. Pasagdi siya ng inday, pasagdi. Ay, dili, mahimo pasagdan ako siya. Oy, Andy, go na ba? Inday, usap mo ng Inday! Ay, nabuang na ka? Mapatay ka man. Hala, sige. Kung gusto ka mang mapatay niya, ayaw kong pasaksiha. Surti ka lang ni Abos ng Inday. Wapap, tikuka na ka! Dili ko ikaw isang taon sa mong buhaton ako. Unsa? Nang inday, biyahe mi. Sando? Biyahe mi. Dili ko, ay. Iwasan pa lamang noon ka. Gusto ko nga kamerang duha. Giluod ko ni mo, Chris. Kasabot ka. Giluod ko ni mo, pe! Diyan mo! Andy! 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 O, ana, misirit na namundak. Ay, nahimo naman mong mortal nga kaaway. Unsa ba dyo'y inyong giawayan, ha? Unsa may mo atraso kaniya, ha, Chris? Dawaton ko ang tanan niya kasilag na ako. Sugot ka lang, ang gituo ka man. Kung nagkinahanglan siya nga. Kung nagkinahanglan siya sa akong kinabuhi. Andam na kong ihatag niya. Uy, na po, Chris, nga nagod in town. Sa ospital manggani. Magpatambal manggani ta. Kay gusto pa kitang mabuhi. Unya, karon nga ayo ka na. Patuo ka naman lang hinoon. Nanginday, nakasa ko niya. Ay, unsa bagyayod kadako ka ng imong sala nga to kaniya. Nga kinahanglan man nga bayran sa imong kinabuhi, ha, Chris? Tupad. Kuha lang ko santaan nilang Inday. Mapatay ko na gid siya. Pero kung napatay man ako siya, nilampos man ko. Apan dili digit mapapas ang iyang gipuhat rin ako. May isa ka lang nga ningunong. Andy, Oh, Miss Babes, dito na ka ni Chris? dito na. Gituo ko na to. Andy, ayaw mo ang miserable ang imong kinabuhi. Kung dili na ka makighigala ni Chris, sige ayaw. Pero ayaw paghimo og ngilad nga buhat. Kalimti siya. Uban ako. Mag-uban ta sabay. Patrabahoon ti ka og sweldohan ti ka. Himuon ti kang personal assistant. Sweldohan ti ka og 25,000 ang buwan. Okay ka ba? Ha, Andy? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sorry, Miss Babes. Kana ba?
papasa ang imong kasilag ni Chris. Kung unsa man na inyong giawayan, kalimti. Sama sa akong gibuhat ni JC. Salamat, miss. Ato ta sa bahay. Manarbaho ka para malingaw ka. Wala kaso kang Chris kay magsige man na siya trabaho. Naman na siya sa parlor. Anya mag-home service pag yun. Usbon ako, salamat kay Miss Babes. Sige na. Sakay na dito sa sakyanan. Magpaabot ra si Franco. Oo, Miss Babes. Lahuson pa na ko si Chris. Dali, Miss Babes. Kumusta ka, Chris? Okay ra ka? Okay ra, Miss Babes. Gawas na ka, ugma. Oo. Thank you, Kistabang. Giyon sa man ka ni Andy. Okay ra. Uy, kaso. Why, kaso ka niya, miss. Nagituok siya. May diwalwal ragod ang iyang dila gamay. Wapod ka manalipod sa imong kaugalingon. Ako siyang ipasagdan. Para matagbaw siya sa iyang kasilag na ako. Naunsa man in taon mo, oy. Kung musulti pa lang unta mo sa inyong problema, sulbad na gyud unta na. Pero unsaon di man mo musulti? Dili mo musulti kung unsa kadako ng inyong panag-away ninyong duha. Okay ra, Miss Babes. Ugma, kung makagawas ka na, asa man ka. Uli ko sa amo. Magmukmuk dito sa bahay. Dili ka rin mo trabaho? Abot-abot sang dibalas. Tungod kay ang parlor nga akong kitabuan. Gi-close. Kaya tag-iya. Nilarga na sa Amerika. Kung mauna, patukuran ti kag imong parlor. Murang malas bang ko eh. Ingon ana lang gid ang kinabuhi, Chris. Kung ikaw, doon ay kapakyasan, parehas ta. Ako pod. Pero kadiyot lang. Nagpusot-pusot ang text na ako. Nga ikaw kuno. Mabdus. Og si Franco may amahan. Oh, Tinuod ba? kung tinuod, oon sa man. Samot ang akong dimalas. Chris, doon ay mga buta nga dili na to maangkon ang tanana. Ug usa na si Franco. Nga dili ma ako. Tingali na hitabo ni. Kay, abi ni mo, ang tanang panghitabo, doon naging katuyuan. Mo tingali, Miss Babes. Pero, Dili ka makatuo nga si Franco mo'y amahan sa kong gisabak. Musagbat ko ha. padayon lang ng inday. Kung si Franco ang tinuod nga amahan si imong gisabak, Miss Babes, para nako, swerte ka. Ngano nakasulti ka man anak man ang inday? Oh, tungod kay ako nagatuo manggayod ako nga dili gayud ka makonsumisyon anak ni Franco. Dili gyud na mahitabo nga mangitaglain, miss. Ikaw ra gayud ang iyang mahalon sa tibuok niyang kinabuhi. Nang inday. Oo, oy. Wa na siya pangitaon sa uban, oy. Kompleto na gud si Miss Babes. Kagwapa unya, kwartahan pa. Napay batasan, maayo kaayo. Oh, katugong mga higala nga pobre no, sa manato. O sa may pangitaon na tos lalaki nga tos ubang babae, oy. Kompleto Ricardos na gud nas Miss Babes. Pero wa na makita ni JC na ako man ang inday. Hala? Maghiskot ka man atong tao nga way kapuslanan, miss. Kalimti kadto siya, oy. Og ikaw, Chris, magmadasikon ka na. Kung nasuko si Andy nimo, mula bayraman ka na. Basin pa ng inday. Unsa man kahit kadako ang imong sala kaniya, ha? Unsa man? Imo siyang gijerjer? Oh, nang inday. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.